Broadcasting live from the city of Toledo, Cebu. The frequency 97.3. 97.3. The station Chance FM Radio. Chance FM Radio. The newest radio station in Toledo City, Cebu. Nindot ug ato ni bay. Chance FM Radio. Chance FM Radio. FM Radio. The best mix, more variety. The best mix. 97.3 Chance FM. Chance FM. FM. Today's best music. 97.3 Chance FM. Chance FM. FM. Matud pa sa batida nga pilosoper nga si Socrates nga ang walay pamalando nga tao dili angayan magpuyo sa kinabuhi. Busa na mugna kini nga programa Kapihan sa Lampara. Kapihan sa Lampara. Kauban si Brad Edgar Abella o si Brad Ray Navales. Inubanan sa ilang spiritual advisor Reverend Father Butch Senoron. Kapihan sa Lampara nga maghatag ka na to sa maayong pundasyon nga espirituhanon sa atong isig katao labi na sa atong mga lihok, pulong o buhat. Kapihan sa Lampara. Kapihan sa Lampara. Dinhi lamang sa 97.3 Chance FM Radio. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God. Bueno, niining higayuna, niya na sa datong programa, Kapihan sa Lampara. Sa gihapon, ato ning pasalamatan ang Dios sa tanan nga mga butang nga atong nadawat kining gasa sa kinabuhi o tanang mga grasya nga atong nadawat sa atong Ginoo. O sa gihapon, mapasalamaton ta nga diin pagmata nato sa kabuntagon nga ato yung unahon paghimamat ang Dios nga diin kini puno sa pasalamat kay kung wala ang Dios wala gyud tay mahimo dinhi sa kalibutan. Mao na nga magpasalamat gyud ta sa labaw nga makagagahom kay siya mo'y tag-iya sa kalibutan, siya mo'y nagbuhat sa tao, kitang tanan, gimugna ta sa Dios. Kung wala ang Ginoo, wala ta dinhi sa kalibutan. Mao na nga usab pasalamatan nato ang Chance FM Radio 97.3 sa dial sa inyong mga radyo. O dinhi malo dinhi sa Chance FM located sa Dakbayan sa Toledo. Nagsibya ta dinhi sa Lagkaw Bar and Restaurant nga gipanag-iya ni Engineer Jonas Alcomendras o ni Attorney Roquisa Alcomendras. O sa gihapon nindot kay ning atong istasyon kay antaw gyud ni sa Dakbayan sa Toledo. O kining ato ang nahimutangan karon, nagpasalamat gyud ta sa Ginoo nga gitagaan ta og maayo nga lugar o kining ato ang istasyon usab nga puno sa grasya nga diin kining atong istasyon gigamit gyud para sa kinatibok ang katawhan nga diin andam tamo serbisyo sa atong kaugalingon og usab kining ato ang sibyaanan nga diin mo serbisyo usab kay kining Chance FM Radio nga kini gigasahan o usab kita muhatag mao ni ang ato agyon nga moto sa diri sa atong istasyon sa 97.3 Chance FM Radio mao ni nga kining Lampara Catholic Charismatic Community
o sa mga apostolado sa pag-ampo sa Sacred Heart of Jesus, uban sa atong team of pastor nila ni Reverend Father Francisco Ricardo Cañete, Reverend Father Butsinyoron, Reverend Father Virgilio Dulyoso, Reverend Father Judy Jing Barit, ug usab sa tong program director si Brad Ri Nabalis. Og sa gihapon kita mapasalamaton kay ang atong ato ang director nga si Brad Ri mihatag yun og support sa ato ang programa sa iyang talento nga diin kita gigayran sa mao natong programa Kapihan sa Lampara. Bueno, kaning Kapihan sa Lampara, usa ni siya ka pamaagi nga diin kita muhimo sa ato ang inadlaw-adlaw nga gimbuhaton, kitang magkapi o nindot man gyud ning mga pita kay pag sa atong paghigop sa atong kapi, mao ni ang resulta nga diin makapamalandong ta og atong naunaan ug unsay gusto natong buhaton karong adlaw. Mao ni nga mga igsuon dinhi ni ining atong programa, ato ning sagulan gyud kanunay i-insert nato kanunay ang grasya sa Dios, pulong sa Dios og mga mensahe sa Dios nga atong pagadawaton unya ato ni i-apply sa tong kaugalingon haron kita mahimong baskog ang ato ang espirituhanon og atong lawasnon nga kinabuhi. Kung wala ang Ginoo, wala gyud tay mahimo. Mao na nga dinhi atong pangayoon sa labawong kahitasan nga unta kita pagaubanan sa iyang grasya og usab kita mahimo nga mahiusa gayud diha kaniya pinaagi sa bunyag. Kining bunyag mao ni siya usa ka pamaagi nga diin kita nakakunik gayud sa atong Ginoo. Kay kining bunyag mao man ni timailhan nga kita sakop sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Kay kining bunyag mao ni pinakaimportante nato kay kitang tanan dinhi sa kalibutan gipakatawo man ta nga diin duna gyud tay sala nga panulundon. Mao ni siya ang sala nga panulundon nga diin atong wagtangon pinaagi sa bunyag, pinaagi paghugas kanato. Mao na nga before si Kristo miani sa kalibutan dinhi gihawanan ang iyahang kaugalingon pinaagi sa bunyag. Ang nagbunyag mao si San Juan magbubunyag. Diin ang iyang paggawas dinhi sa kalibutan, pagkatao niya gikan sa taguangkan ni Maria nga atong inahan, mao na siya nga duna na siya sala pero gibunyagan siya aron mawagtang ang iyahang sala, haron kita usab tao mapanunod nato ang iyahang mga buhat, ang iyahang mga mithi nga diin nga nianhi siya sa kalibutan haron pagluwas sa tanang mga binuhat nga binunyagan. Mao ni siya mga igsoon. Dinhi ining higayuna karon ato ning pamalandungan ang maong mga mensahe karon nga atong ipadangat diha kaninyo unya maminaw sa tani ini. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the Mga igsoon, sa gyapon balik ta sa atong programa Kapihan sa Lampara. Bueno nining higayuna kita manawagan sa atong mga igsoon sa mga apostolado sa mga atong pag-ampo
sa Sacred Heart of Jesus. Karon nga umaabot nga Friday, first Friday of the month of September namdaero no. Nindot kaayo nga hapit naman karong adlaw Agosto 31. Ugma mo banos na sab ang September. Ang September Bre month mao ni nga ato karon nga sa ulogo na unya kining Pasko no pagkaugma September naman mao na mga igsuon hapit na manimaho ang Pasko mao ni katapusang adlaw sa Agosto pagkaugma September na mao na nga among panawagan sa atong tanang mga igsuon sa apostolado sa pag-ampo diin magambahan ta ngadto sa ato ang simbahan unya magdebosyon ta sa atong mahal nga kasing-kasing ni Jesus tanang apostolado sa pag-ampo diri sa Dakbayan sa Toledo sa uban nga mga parokya usab nga naa sila'y debosyon sa Sacred Heart of Jesus. Magambahan ta, mangaliya ta, atong iapil sa atong nobina, kining maong mga butang nga diin na sinati nato karon kining pandemya dinhi nga nasinati sa tibuok kalibutan diri sa tibuok Pilipinas gihamok ta sa pagsuway mao na nga magampo ta, mangaliya ta nga unta kining tanan nga mga igsuon nato nga nagpatigayon usab sa kining hospital nga nag-iyag hospital nag-iya og purinarya diin nga ayuhon unta nila ang ilang serbisyo o dili nila pagamhon ang kining monetary consideration kining pangwarta sa atong mga igsuon nga diin nagkinahanglan sa serbisyo mao na nga iampo nato ang mga tag-iya sa ospital tag-iya sa purinarya nga dili unta nila lisod-lisuron ang mga tao nga diin na magkinahanglan sa ilang serbisyo atong pangayoon sa labawong makagagahom nga hikapon sila sa ilahang kaugalingon tanlag nga dili nila himuon nga ang tanang tao ila lang lisod-lisuron mao na magampo ta sa Ginoo nga unta lamdagan sila sa ilahang mga gibuhat og dinhi sa ato ang kapihan sa Lampara mangaliya ta sa labaw nga makagahom nga diin kanunay yun ta mo sangpit sa labaw nga makagagahom nga mao atong Ginoo. Mold me and make me. This is what I pray. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Jesus. Og dinhi mga igsuon ato diyang itimbayang atong mga igsuon usab nga namati karong buntaga og sa ato ang live sa Facebook og sa ato diri sa live streaming nato sa YouTube mangayo tag katahuran sa atong mga igsuon og pasalamat nga diin sila mi-like, mi-subscribe sa ato ang programa Kapihan sa Lampara.
Unahon ako si Sister Cathy. Si Sister Cathy mao ni ang ato ang igsuon nga maabtik usab nga mihimo og mga programa, mihimo sa mga butang naa gyud sa pangalagad sa atong simbahan. Naani siya nagpuyo sa Capitol Parish. Sakop ni Father John Juna Urat. Unya may buntag usab ni Brad Moy Manabat ato ang Board of Directors sa Lampara Catholic Charismatic Community. O usab may buntag usab diha ni Brad Hill Autencio ato aning EP President sa Sacred Heart of Jesus Diocesan Sacred Heart Parish. Og si Brad Arnel Silyar. Good morning, Brad. Sa gihapon, pasalamat mi nga naminaw ka sa ato ang programa og sa nimbiyo ka. Og mahimo like sad Brad unya haron nga ma-update ka sa ato ang mga mensahe. Unya si Brad Rebelino de la Cruz Tadiki. Good morning, Brad. Og mahimo tanaw lang ta diri unya maminaw ta sa mensahe og mapasalamat ta nga kanunay ka nagsunod sa atong programa sa Kapihan sa Lampara. Og usab ni Sister Jenny Caballero Hernani. Sister, good morning. Nya salamat sa support og sa gihapon na wa untay puas ang imong support. Si Sister Desiree Alahinyo. Good morning, Sister. Og usab ni Christian J. Jada, ang ato ang maabtik diha mga youth sa Ables, unya sakop sa apostolado sa pag-ampo sa Sacred Heart of Jesus. Ug usab ni Sister Fatima Toledo og si Sister Nadi Bende Flor. Good morning. Si Prechi og usab si Mercedes Puluyapoy. Good morning, Sister. Og usab si Sister Heidi Lisa Rubin. Good morning, Sister. Si Imelda Kanuog Paraiso. Si Brad Samuel 5. Kanunay gyud ni sa atong group chat muhimo og mga mensahe usab. Si Sister Josephine Lungakit og si Father Marlito Binondo. Good morning, Father. Asam ni ron si Father na assign. Wa man gyud ko ka ibawog asa ni siya ma-assign og pananglitan, Father, og makadungog ka. Asa ka ma-assign na ba murag nakadungog ko nimo nga nakadungog ko nga na ako no ka ma-assign sa Mabulo. Si Sister Cecilia Lacaron. Good morning, Sister. Si Sister Dorothy Rica Blanca. Si Flor Swan. O usab ang atong program director mao si Brad Ray Navales. Si Sister Annie Lastimoso Candilasa. Si Sister Marlinda Selma. Good morning, Sister. Naani siya sa Talavera. Og usab si Sister Marlene Kanuog og si Brad Jojo Maybuyna. Og sa gihapon sila si Sister Hobincia Libre, Brad John Libre. Og sa gihapon Sister Amy Obas Diay. Good morning, Sister. Nindot kaayo unta og permidyo ka mo view maminaw sa atong programa sa Kapihan sa Lampara. Dinhi sa atong programa makabati gyud ta sa pulong sa Dios. Unya kining inyong alagad usara man ni sa sinugo sa atong Ginoo nga diin kita ni sanong lang ta sa mga mensahe nga diin sa kanunay moalagad yun ta
sa atong Ginoo. Mao na nga dinhi nining higayuna, ako gyud nga naninguha ta nga makahatag gyud tag serbisyo bisag kining na nagsugod tag idaran na aning paghimo og mga butang nga diin para sa Ginoo. Ako ning gididikit ang akong kaugalingon kay sa gihapon niining higayuna ay iyaman ni sa pulong man ni sa Ginoo. Mao na nga sa gihapon mapasalamaton ta nga gitagaan ta og grasya, gitagaan ta og gasas kinabuhi. Mao ra gyud ni pinaka-importanteng bahin nga atong reward sa atong Ginoo. Mao na nga sa gihapon atong paminaw ni. Oh, Jesus, come and fill your land. Ako dahil itimbaya ang ako ang mga kababata panahon sa panahon pa sa ulitaw o mga dalaga pa mi ang katong tua sa gawas sa nasod karon nagpuyo si Maribik ug usab si Sister Amy Discartin og si Hinara Raduris, nalimot ko sa apelyido niya, og usab si Sister Eli Walden, Sister Eli Walden, Elizabeth Walden. Og ako dahil sad nga mga kauban sa una sa pangalagad, sila si Engineer Bibi Ong, good morning. Og usab sila si Sister Marining og si Brad Mario Pacaldo, good morning. Og si Brad Oscar Bantula. Og usab, good morning diha Father Manayon nga naaron siguro siya ma-assign sa Mandawi. Good morning diha Father. Jesus, oh Jesus, Change my heart, oh God. Ato sa diayeng ipangumusta si Father John Juna Urat. Good morning Father. Ni ata niya padayon ta sa imong nasugdan dinhi nga mga kalihukan nga imo gyud ning gimugna kining Lampara Catholic Charismatic Community. Din si Father John mao gyud gamugna niini unya dayon ang atong program director si Bradley Navalis, mao ang atong head elders nya kini inyong alagad. Mao ra ni siya ang runner gyud sa Lampara Catholic Charismatic Community. Mao na nga mapasalamaton ta sa grasya sa Dios nga kining Lampara dinhi gyud ni sa ato namugna, dili ni namugna og Manila, dili ni namugna og lain nga lugar sa Cebu City. Unya tanan gyud nga mga mihuras, tanan gyud nga mga butang nga diin moagi sa Lampara, diretso gyud ni sa ato ang St. John de Sagon Parish. Mao ni nga pasalamat ta sa grasya sa Dios nga diin kita gitagaan tag community nga iyar gyud sa ato nga simbahan sa St. John de Sagon Parish. Kay ang ubang community namugna man uban didto sa lain-lain nga mga lugar, ang original gyud dinhi sa atong simbahan sa St. John de Sagon Parish nga gimugna gyud ni Father John. Mao ni iyang kabilin dinhi sa Dakbayan sa Toledo sa St. John de Sagon Parish. Mao ni nga pasalamat ta sa Dios og hangtod karon nia ang atong Lampara Catholic Charismatic Community unya dunay apostolado sa pagampo
sa Sacred Heart of Jesus nga diin ato sad nga gidumala ang maong community sa mga devotee of Saint Sacred Heart of Jesus. Mao na pasalamat ta sa Dios nga sa kanunay ni agyod ang ato ang pagpresensya sa maong community. Make it ever true. Change my heart, oh God. May I be like you. Change my heart, oh God. Make it ever. Bueno, balik ta sa tong programa Kapihan sa Lampara. Dinhi ato na sang sugdan og pagbasa ang santos nga ebanghelyo nga diin makahatag nato og kusog kabaskog og usab kalig-on sa atong espirituhanong pagtuo. Pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea, diin nagtudlo siya sa mga tao sa adlaw nga igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo, kay may gahuman ang iyang mga pulong. Didto sulod sa sinaguga, may tao nga giyawaan, og sa makusog misinggit siya. Jesus nga taga Nazaret, unsa may imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka. Ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang yawa. Hilom o gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao sa atubangan nilang tanan. Unya, igula siya nga wala maunsa ang tao bisag diyutay. Nahibulong ang tanan o nag-ingnanay. Unsang pagtulunan kini? May gahum kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa. Og mikaylap ang balita bahin kang Jesus sa tanang dapit niadtong yuta. Ang ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, niining higayuna karon, ato ning pamalandungan, ato ning himuon nga inspirasyon, kining maong pagtulunan sa Dios nga diin ang yawa nakaila kaniya. Dinhi nining atong gibasa karon, nahibulong silang tanan nga diin maayo ang pagkasulti ni Jesus sa maong pagtulunan. Jesus nga taga Nazaret nga diin niadto siya sa sinaguga o mihimo sa pagtudlo didto. Mga igsuon sa ato sad nga panahon sa ato karon o kini gireflect kini sa mga pagtulunan ni Jesus diha sa atong simbahan nga makahibalo kita mga igsuon nga ang simbahan mao ang tinukod ni Kristo. Mao kini ang simbahan usa ni ka structure, usa sad ni ka mga grupo sa katawhan nga diin tinukod ni Kristo kining simbahan. Unya si Kristo mihimo sa paghatag sa iyang mensahe nga diin binlan ang mga kaparian, mga laiko
aron pagsangyaw sa maayong binuhatan. Pagsangyaw siyang pulong aron kini magamit sa ato ang kinabuhi. Mao na mga igsoon, dinhi nining higayuna karon atong pamalandungan kini nga kita anak sa Dios o kita kabahin sa Dios tungod kay kita gibunyagan. Unya nakapanunod kita niini tungod kay kita nabunyagan man, duna na sadtay pagsunod sa mga buhat ni Kristo nga kita usab muhimo sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Dili lang kay ang mga kaparian, kay kita nahimo naman tang pari tungod sa atong bunyag, kay kita nahiusa naman diha ni Kristo tungod sa kita nabunyagan na. Mao na nga dili kay kaparian lang mo'y ato ang pasagdan sa paghimo sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Ang trabaho sa pari mao ra gyud na i-gathered ang tanang tao unya muhimo og sakripisyo nga diin panunod sa mga tao. Ang kining sakripisyo nga akong giingon mao ni ang naa sa panahon sa Santos nga misa. Kung muatin ka sa misa, diin makasinati kag Liturgy of Word o Liturgy of Holy Eucharist. Kaning Liturgy of Word, kaning balaanong pulong o mga mensahe sa tong Ginoo. Kaning Liturgy of Holy Eucharist, mao kini siya ang sakripisyo ni Kristo panahon nga diin siya dinhi pas kalibutan, nga diin gisakit siya sa krus, gilansang siya sa krus og namatay. Mao na nga sakripisyo na diin kita gibinlan ta sa mga butang nga diin ang Dios mipasali gayod nga ubanan niya ang simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unya kay ang simbahan kay wala pa man matapos, mao na nga naagayod si Kristo sa bayhon sa pan o sa bino. Kay kaning bino mao ni iyang lawas, iyang dugo, kining pan mao ni iyang lawas. Mao na nga musinati ta atong imit si ang Ginoo diha sa Santos nga Eucharistia nga panahon mo kalawat ta ni Kristo, dili kay atong kanon ang iyang unod ug iyang dugo, ang ato pagtuo. Pagtuo nato nga kinahanglan gayud nga mutuo ta nga ang Ginoo naa sa atong kaugalingon nga diin atong gikalawat panahon sa bangkiti sa Santos nga Eucharistia. Mao ni mga igsoon ang gusto natong ipasabot dinhi nga ang Dios giubanan man ta sa Dios, sa ang simbahan giubanan man sa Ginoo, kay mao man iyang gipasalig, naa gayud siya sa Eucharistia, naa siya nag-imbitar siya nato aron pagkalawat sa atong pagtuo. Mao na siya mga igsoon, kay ang Dios naaman sa simbahan sa atong Santos nga Eucharistia. Mao na nga kinahanglan gayud og musimba ta, mukalawat gyud ta. Kay ang atong pagkalawat mao na ang pagtuo. Unya kanang pagkalawat mao na siya pagkalawat sa atong espirituhanon nga kinabuhi nga diin lig-on ta diha kaniya. Mao na siya mga igsoon, kay naaman ang Ginoo sa ato ang kaugalingon, kita masaligon gyud nga dili gyud ta mamatay. Ang atong espiritu dili mamatay. Ang atong lawas mamatay, madugta, pero ang atong espiritu di gyud mamatay. Mao ni siya mga igsuon nga diin sa maong ebanghelyo usab nga diin ang yawa nakaila kaniya. Kay sa sinaguga
kining mga pundok nga diin usa ka lugar magpundok ang mga tao ni adto nga mubasa og balaanon nga pulong nga katong mga manuscript nga gibasa ni Kristo dinhi makasinati ang mga tao sa una nga maayong pagkasulti niya kay kini hanay na kini gikan sa Dios. Mao na nga mga igsuon nining higayuna karon hinaot paunta nga ang ato ang pagtuo nga diin naay Dios naa si Jesucristo kanato ato ning palambuon unya ang atong pagtuo ubanan gyud nato sa buhat. Ang buhat mao'y pasultihon nga kita mituo sa Dios. Ang atong buhat mao ni kinahanglan nga imong alagaran ang imong isigkatawo. Atong alagaran ang atong isigkatawo unya dunatay mo share ta sa atong isigkatawo, sa atong oras, sa ato ang treasure, sa ato ang mga gimbuhaton. Naa i-share nato na ang atong mga butang nga gikinahanglan atong nadawat o kita kay gigasahan man kita mudawat. Mao ni siya mga igsoon dinhi nining higayuna karon. Atong ibalik tan-aw ang ato ang mga pagtulunan. Kining atong pagtulunan mga igsoon nahimo kini gumika ni Kristo. Sa nanglakaw pa ang mga apostolis ug uban si Kristo didto sa Jerusalem dinhi miingon jud siya sa mga apostolis niya, kinsa man ako sa inyong pagtuo. Mabasa ni nato sa Mateo 16 verse 13 to 19. Mao ni ang na hisulat didto, kinsa man ako sa inyong pagtuo. Ang uban miingon sila, ikaw si Jeremias. Ang uban nag-ingon, ikaw si Juan magbubunyag. Ug ang uban miingon nga ikaw ang propeta. Og nangutana si Jesus ni Pedro, kinsa man ako sa imong pagtuo? Mitubag si Pedro, ikaw ang Mesiyas, ang anak sa Dios. Unya mingon si Jesus kaniya, ikaw Pedro, ang imuhang gisulti dili imo. Kini pagtulunan kini nga naabot kanimo gikan sa Amahan. Ikaw Pedro, nining ibabaw nining bato, tukuron ko akong simbahan. Mao ni nagikan ang ato ang pagtulunan sa Iglesia Katolika Romana. Nga diin gimugna ni Kristo ang simbahan sa katawhan nga lead sa mga apostolis. Mao ni karon mga igsuon ang ato ang na-inherit sa atong Ginoo nga kining atong pagtulunan nga Katoliko. Ug dinhi diha sa Jerusalem niabot sa Roma kay ang order man ni Kristo panglakaw kamong tanan, isangyaw ang akong maayong balita nga maghari ng Dios sa tanang katawhan. Mao na ni adto sila sa Roma, dayon gidawat man didto sa Roma ang maong pagtulunan. Mao na nga dinhi ning higayuna karon kay gidawat man ang pagtulunan sa taga Roma. Mao na nga dinhi nahimutang ang Center of Christianity. Mao na mga igsuon ang nahitabo karon kay si San Pedro o si San Pablo mihimo man sad og pagpangalagad didto sa uban nga lugar. Mao nang ni si San Pablo miadto sa Espanya. Unya mabasa gyud nato sa Biblia. Ang gikan sa
Rome, sa Jerusalem, niadto sa mohapit sa Espanya aron pagsangyaw sa mga maayong balita. Mao man ni order ni Kristo nga panglakaw kamo tibuok kalibutan, isangyaw ang paghari sa Dios nga bunyagi sila sa ngalan sa Amahan og Anak og Espiritu Santo. Mao na nga ang kining mga lugar sa nga akong gisgutan kining Jerusalem, Rome ug Espanya na himo na silang simbahan diha ni Kristo nga mao ang Iglesia Katolika Romana. Mao na nga gikan sad sa Spain, sa Espanya, ang taga Espanya miani sa Pilipinas nga diin si Ferdinand Magellan milawig dinhi sa Pilipinas sa katuyuan sa paghimo o pag-explore sa mga lugar nga diin naay makaon, naay manegosyo. Unya nagda siya og pari nga si Father Pedro Valderrama. Mao ni siya ang usa ka pari nga diin nag-uban ni Magellan pagdunggo niya dinhi sa Pilipinas. Unang dunggo didto sa Limasawa, onya naghimog misa hangtod nga miani sa Cebu City. Kining Cebu City mo'y ikaduha nga paglanding ni Magellan dinhi naghimo sila og unang bunyag nga diin nabunyagan si Raja Humabon og si Reina Elena nga diin daghan ang nagpabunyag. Mao na nga dinhi nato masinati, dinhi nato makuha ang ato ang pagtuo ni Kristo nga Iglesia Katolika Romana. Mao ni siya mga igsuon ang nahitabo nga diin ang ato ang Pilipinas 90% puro gyud Katoliko. Mao na nga dinhi sa atong simbahan nga Iglesia Katolika Romana, mao na nga nahimo kitang nahiusa gayud ni Kristo. Hinumdumi mga igsuon nga ang ato ang pagtulunan nga diin nahimo natang pila na katuig ang milabay nga diin nagpabilin gihapon lig-on ang atong simbahan kay tungod sa presensya sa Dios nga naa sa atong simbahan. Mao ni siya. Unya kining atong simbahan natukod ni sa panahon ni Kristo tuig 33 AD nga ang iyahang pangidaron 33 diin namatay siya o nabanhaw. Unya dinhi nining higayuna pila na ta katuig karon nga diin nahimo nga ang ato ang simbahan sa gihapon nagpabilin. 221 years na ang niabot sa atong pagtulunan nga diin lig-on ang atong simbahan. Mao ni siya mga igsoon ang ato ang atong simbahan nga perti ng dugaya hangtod karon nga diin nagkaanam og kadaghan ang nagtuo sa atong Ginoo Hesukristo. Mao ni siya mga igsoon ang senaryo nga diin nahimo nga Kristohanon gayud ang ato ang nasod nga Pilipinas. Unya duna man gyud daghan kaayo sad nga muhimo og mga intriga sa atong simbahan nga diin dili gyud ni mahimo nga matumba ang atong simbahan kay giubanan gyud ni Kristo. Mao man gyud iyang panaad nga bisad ang kamatayon ubanan gyud niya ang atong simbahan. Mao na nga mga igsuon kining atong pagtulunan kinahanglan gayud nga ato ning palambuon unya ato gyud ning isangyaw ang ato ang mga
mensahe nga diin makapalambo sa ubang mga igsuon nato nga nag-alagad ni Kristo. True. Change my heart, oh God. May I be like you. You are the potter, I am the clay. Mold me and make me, this is what I pray. Change my heart, oh God, make it ever true. Change my heart, oh God, may I be like you. Jesus, oh Jesus. Bueno, balik ta sa atong programa Kapihan sa Lampara. Mintras naghigop-higop ta diri og kape, mamalandong ta nga kanunay nga ang gahom sa Dios mo pagtigbabaw gyud sa atong kaugalingon sa ato ang pagkakaron nga diin kita gihamok ta sa kalibutanon nga mga pagsuway. Mao ni siya mga igsuon kining pagsuway, normal gyud ni nga gitahamukon ta kay bisan gani kita nagpuyo tag minatarong unya naa magyoy mo hamok nato nga mga lain kaayo nga mga tao nga diin iya sa kalibutan. Kay kining kalibutan iya man gyud ni gigahom, ang gahom ani naa man gyud ni Satanas. Mao na nga kita sa atong kaugalingon ato gyud ning panalipdan ang atong kaugalingon nga di gyud ta matintal sa lingla ni Satanas. Kining kalibutan nga diin iya gayud ni Satanas. Mao na nga mga igsuon dining higayuna karon magampo ta nga diin ang atong mga igsuon nga naaron sa hospital nagkalisod sila kay nasakit atong iampo nga diin tagaan sila og proteksyon sa Ginoo. Mga igsuon, kitang tanan nga binunyagan makahimo ta pag-ampo sa atong mga igsuon nga diin sakop sa atong panimalay nga nasakit. Kay kita binunyagan man na-inherit nato ang gahom sa Dios. Pwede ta makapanghingilin og yawa. Kay kita nabunyagan man sa atong sa panahon nga diin kita mataw. Mao na nga pasalamat ta sa tong ginikanan nga gibunyagan ta nga nahimo na gyud ta nga igsuon ni Kristo sakop sa simbahan. Mao na nga mga igsuon bisan gani nga ikaw o ako makahimo ta og ampo sa Ginoo basta ang atong pag-ampo kinasing-kasing. Kay naa naman nato ang hiyas sa pagkapari, hiyas sa pagka matuon diyan ni Kristo. Ang importante lang muhimo gyud ka og matagkaron og unya sa pagsimba, pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Pagtuo ni Kristo nga naa siya sa presensya sa simbahan. Pinaagi madawat nato sa santos nga Eucharistia. Mao gyud ni ako ning gibalik-balik kaninyo nga kining santos nga Eucharistia naa ang Ginoo uban kanato. Ang pulong ug ang iyahang lawas ug dugo naa uban kanato
ato ning kalawaton pirmi haron mauni siya'y atong taming sa atong kaugalingon nga diin dili ta mahasi sa kalibutanon nga pagtintal ni Satanas diri kanato. Mao na nga mga igsuon, hugot lang atong pagtuo. Ang atong sakop sa panimalay nga nasakit ato ning ampuan o niya hugot lang inyong pagtuo, dili ta muhimo og mga butang malaway, kita makapaayo gyud sa masakiton. Kay kitang tanan binunyagan man, tuo lang mo sa Dios nga kita gibunyagan na natay authority sa paghimo o pag-ampo sa atong masakiton. Atong iampo kanang naa sa ospital karon nga natakdan og COVID, nay sakit nga COVID o unsang tanang matang sa sakit, ato iampo sa Ginoo. Ikaw pag-ampo o ato ning tabangan pag-ampo. Unya mangimbitar usab mi nga sulod mo og mga community haron daghan ang moampo sa masakiton. Mao bitaw na nga naay community nga diin naghimo sila sa pag-ampo. Mao na nga kining pag-aurora, pagnobina, ang importante lang hugot ang pagtuo sa Ginoo. Dinhi masinati nato nga maproteksyonan gyud ta sa Ginoo. Mao na mga igsuon, hinaut paunta nga sa kanunay kitang tanan madasigon jud sa pag-ampo. O sa gihapon nga niya dinhi sa dakbayan sa Toledo nga dinhi sa siyudad sa Toledo og naay magkinahanglan duol lang mo sa kaparian o dangop mo sa simbahan nya pag-ampo mo o niya ato ning tabangan og ampo sab.